pinata sa Sumbria, Skina, Moto Norte. Padung sa Badbad, tipas na diri sa primerong Skina, padung sa Mercado Lon, Barangay Road. Okay, diri. Aron pa, okay ni, mauna ni. Mauna yung Barangay Road. Padung sa atong atuan nga kapilya sa Amahan sa Anak Diyos Espiritu Santo nga larawan nga nagmilagro din Lupita. Okay, sa una dili mi magdungan na may problema. Sa unsang problema masakit mi, sa unsa lang sa problema kaloy sa Dios in taon natubag niya, natubag og nasulbad. O dili nga kami lang, ano na po yung mga nagkaistorya, maugyapon sila kabangan ni maong milagrosong larawan milagro ni Lupita. Ang buro malingan sa una, ambot no, naani sa gamay nga balay, ambot kung sana ron, asa na inahimutang siya. Lugay-lugay na yung taon ko kabalik kung sa iluon to niya. May karoon pa ko na hinumdum balik, kaya nga itong kapobrihon lagi. Okay, siyag doon na malimot ta. Okay, aniya na ta, di malugay. Makita na to mga mga guwapo kong subscribers o mga viewers. Okay, mauna ni. Nindot na di ay, mauna may lain eh. Mauna ni Lupita kahit hindi man to. Okay, manguta na ta diri o kung sana Pilapila o kalimot ko kung sa itabuang ang discovery nila sa unang panahon. Kasi na-iswito diri, anita manguta na mga igsoon. Okay, mo lilita rin sa law, matong padulan. Kaya musod ta, dagko to kandila, mga waps. Kaya niya, mo niyang sunod na mina di ay, dinipin sa unang agamay nga balay. Okay, nilot lang yung napuyan di sa atong nagusong larawan. Yung taglarawan kay Diyos Espiritu, Diyos ng Amahan, Diyos ng Anak, Espiritu Santo, tulog ka persona, di man ni sila nagmilag santos kay paman ni ang party sa akong pagkanabot ba bot lang usay sa inyo ginuom ni siya nagpagka anak amahan anak espiritu tulog ka personas. Okay, nagkuta sa ilaw bahin. Okay, naman diri sa ilaw ang dagkutanan masulod ta mga guwaps ayawat po isang panagsart na mali magkaluyan ta pero katong pasilayo namoy idea wasa mo ari o pahita ngayon magtabang kaso namoy board exam sa gwago ng board exam sa kay ampo lang ta kaluyan ingon man sa ato ang nasod karon nga nagtakilid sa maong COVID-19. Apo diri kay mao bisag unsa may dawaton sa mga milagrosong mga dool sa ato sa Ginoo. Dool sa Ginoo nga dali ra sila masampit na to o mutabang na to. Okay, ari ta diri. Aron matabangan ta ingon man sa atong panggipamati. Luwas ta sa kadaot. Okay, anita mo dong kana mutuo mo dahil po ninyo di naman di asa may tingnan di ko nga dyan nari ko nga dyan ay naay gusto ka naay mukuan taas wa ko kay bawo na ang gitikwanan ni na iti na ni mo dito ra ba yung mukuan or sa atong kanal itong nalagburo patay na to buro di ba buro mo ni buro sa una sama sa buro dahil pay naman wala yung mga anak ka na yung puliro kanang gano'ng magagdi ko nga di mga anak ka dyan ay Tiguan? Aswito? ipadto naman Kadir?
Manamo na kasing langit. Pagday ko nang imong ngalangot ka naman, yung darian matuman at pugoon, yung suta mo sa langit, ang kanon na mo sa matagaday, ang taganamo ko ng adawa. O pasalwa kami sa mga salamin, nga nagpasalwa kami sa pasalwa ka namo, dili kami tugyan sa panuray, hinualo sa kami sa kadutan namin, ug himaya ka Maria. Napuno ka sa grasya, ginuna ka ni mo, bulan ikaw sa nga tanan, usap ang bunga sa tiyan mo si Jesus, Santa Maria. Inahan ko sa Diyos, ako kami makasasala karon sa oras na magkamatayo namin himaya sa mahanok sa anak Diyos, Espiritu Santo. Okay man ang pangaji, mga istorya na to ng maong tigulang ba sinog na siya mga kasayuran may tungkol aning maong larawan na diin ni napulot nila o diin ni gikan o naunsang hitabua basin makahatag siya o mga detalye ni aron mahibaw pud ta. Nakalimot man kog naunsa to sa una gud nang akong nahibawan na nga kuan man na punitan basta na punitan nya maka-relate sa history ning maong larawan. Katungalag buro. Mo to didto me. Gagmay mi. Magpaghinit sa ato kapilya itong mga say. Magujud-gujud lagi mi ug nay masakit na mga anhi mi, adyo. Ug nay basta tanan wa mi begas wa padadaan mi ni ang mga amahan sa Mindanao. Amo pada ug na maabtan mi di mi mapasmo. Tungod ani ang mga mo lagi ni amang dangpanan sa una. Balik sa ako na. Ito manang ang pista ni ano sa aman ug unsang bulana o unsang adlaw di ay mahibaw pud ta ba po. Domingo mo ay Ikan sa adlaw kapitong Domingo. pagabanham na isa iha. Pagkabanhaw sa ating Ginoo. Karon kita pagabanham na pasulod Domingo mo sa iha kapito ka Domingo. Pita ka Domingo sa mo pista. Ana ito may pista nila. Piti lang kanang tao po dani. Hanbod. Mga tao ko. Itong mga kuan nakahibaw o tanan man Rin ba? panaaron. Itong inahan lagi kara na kuan anhi dito dong. Mga original dyan siya kuan man nga. Kunong po mo yung kunong to. Dugay na ni si Jani na. Dugay na ni si Jani. Sugat ko rin no. Dito mo ko anay. Mura mag kuan siya gipilit na tinili siya. Gipilit na tong papel ani. Oh. Sa nga ni kahoy dito nga kuan ani. Gikitaan nila. Kinitaan na niya itong matiguang. Di lagi siya kay bawog istorya. Sa 50 siya katuig din hiwa siya kay bawog sa istorya. Mas maadyo pa itong ako di ko taga din kay. Di siya chismosa ba? Di. Ay makay. Maura niya itong nahinamdam ko dito. Tigadto mi itong kaluoy bitaw. Nakadto mo dito. Di pa hinasa na nga waji klaro di klaro tao murag anay mata gamay anay di murag magduda bitaw ka karon pagbalik na kay perti naman klaruha lami na pagkakulit kaluoy makaingon siguro ana og kalapi makaingon siguro nga milagroso kaso kay ina way klaro lagi nga wan nga igor nay murag mata dili mo nay pagka karon nga ay klaruhan mao man gyapon kinasana pero klaro na jud. Mura na jud di nakakita og perfect na jud nga pagkakulit. Kalapi. Kana mao na sa una nakita na pero murag hanap-hanap murag puti klaro. Klaro murag kisago na sa istorya na kinitaan man ang kahoy ana, kahoy bato na. Bisa kay ngana. Kahoy. Namang lay signo. Sa istorya hay mi. Kana lay saman. Oo, lagi. Pero di pa klaro. So mapilo niya na isig kakili na natin siya na. Bali matapon. Ang nga na dyan nakitaan di ay. Basta kayo nakita kung sa una di klaro. Mara pa klaro ba? Gamay pa mabubuhat to.
Dako pa man tanawon sa una gamay pa man ko sa una. Karon kay nagamay naman ang tan-aw ron. Ani mi din hidungan na no, mi susaw na mga sakit mi magdaghan ko mi maggudyo tong ang ilahan og dong dinhi. Sa bago ko gud dili daghan pa ako sa kan patong matagas lagi niya. Ang buo buo na buo man tungkol ha. Atong tigwang dito lagi. Kaya tabla man tong kahoy nga gamay jang baya gatahirig. Pero ano Ah. dali pagli. Masa. Jadi mi di ko maglugay man salamat man nga.